Kining gisulti ni Jesus sa iyang mga tinunan human siya nabanhaw, mao sad ni ang gipadayon pagbuhat sa mga apostoles hangtod karon sa mga nagsunod sa Ginoo. Unsa may gipasangyaw nga ang Mesiyas, ang manluluwas, ang tinuod nga manluluwas, kinahanglan gyud magantos pag-ayo aron makaluwas siya sa katawhan ug mamatay, unya mabanhaw. So package kining tulo: magantos, mamatay ug mabanhaw. Unya ang nanagsangyaw sad ani sama nila ni San Pedro, nila ni San Pablo ug uban pang mga apostoles ug mga disipulo hangtod karon, sama sa atong mga santos ni San Vicente Ferrer, kinahanglan sad sa atong pagsangyaw, kinahanglan sad ta nga muantos, mamatay, unya mabanhaw. Sige, ingna nang imong tupad, ingna, andam na kang magantos ana niya. Kung moingon gani siyang andam, ingna, okay ra nimo mamatay ana, kay tulo man gyud kabuok atong agian niya. Inig-ingon niya okay, ingon din ka okay, mabanhaw na ka. Oh, ana dayon, kay ug di ka moagi aning duha, di sa ka mabanhaw. Pero usahay no, ang atong giapas ang pagkabanhaw, kana bang gahom nga dili na gyud mabuntog sa kamatayon. Muna si San Pedro diri sa unang pagbasa, ila man tong napalakaw ang katong bakol. Ingon dayon San Pedro, "Ay mo pagtuo nga ang among kaugalingong gahom ug ang among pagkadiyos nun mao'y nakapalakaw aning bakol. Kung dili, ang ngalan, ang gahom sa ngalan sa inyong gipatay nga nabanhaw, kadto si Hesus." So kung di ta moagis pagkabanhaw, dili sad ta makahimo og mga kana bang gitawag nato milagroso nga mga butang. So kining pagkamatay, duha ni siya ka klase. Dunay mamatay nga literal, kanang muhunong gyud ang ginhawa. Duna say tao nga mamatay tungod sa iyang pagsalikway sa iyang kaugalingon. Ug mao na ang level nga gustos Ginoo nga atong praktison. Akong term ana, practice og patay-patay. Nya unsa man na? Kanang di jud ka moangkon nga ikaw maoy hinungdan nganong nahitabo ang maayong butang. Ang ato ra gyung angkonon nga tungod ni sa Ginoo nga nagsugo nako. Tungod ni sa Espiritu sa Ginoo nga ania kanako nga akong gituman. Ana. Ge. Lingyag usab imong tupad. Ingna, kinsay gabuot nga musimba ka karon? Ingna. Onya, kung pananglitan og ikaw ray nagbuot, ang resulta na ikaugma moingon sa ka, "Di sa ko musimba," ikaw ra may gabuot. Nya unsa may pagbuot sa Ginoo nga nagnobena man ta, kinahanglan humnon gyud nimo ang novena. Unsa man ang novena? 9 days. Mao may meaning anang novena. Nya naa day novena nga one day, naa day novena nga 3 days. Naa sa tingali, muna nga uban moingon din, bug-oson ta ni. Bug-oson ba, imbis nga 9 ka adlaw, balik-balikon 9 ka adlaw, hotdon og basa ang tibok nobena 1 ka adlaw. Bug-oson, di na nobena, tinapula ng imo. Ah, nobena gani 9 yun. 9 kabalik-balik, 9 kaadlaw. Mao nang duna tay first day, second day, hangtod ninth day. Ngay katulong lingi being na mubalik pa ka ugma. Kana bitang giyahan kita sa Espiritu Santo, marelax ra biya kita. Kana bang di na ka magsalig sa imong abilidad ba, ma-relax gyud ka. Atong pag Easter Sunday, nagwali man ko ato nga ang ni pagawas gyud ni Kristos lugnanan si Kristo. Katong anghel gibutang ra to dito, pero si Kristo gyud mo ni abli. Sus, na may ni text sa akong amigong pari sa ipadara ning Padersiano, Matthew chapter 28 verses 2 and following: "Og mikunsad ang anghel og milinog og giligid sa anghel ang dakong bato." Naku, hala, bugo agi nako, wa man ko mobasa ani. Ingon ko, dili ang anghel mo'y niligid, ang anghel man diay mo'y niligid sa bato. Nya ningon din ko, "Lord, kato ba yang akong wali? Gasalig bi ako ato, gatuo bi ako nga inspiration to sa Holy Spirit. Di to tinuod nga ikaw mo'y niabli sa imong lugnanan, ang anghel di ay." Nya nitingog dayong Ginoo diri sa akong kasing-kasing. Nituo ko bang ang Ginoo to? Ing siya ay, "Relax lang gud diha. Ang kuna lang gud na nga bugo ka, wa gyud ka kanang kabasa ana, wa ka kahinom. Kabasa man ko ana, pero wa ka kahinomdom, pero ang imong gisulti maoy kamatuoran." Di mura sa ko relax nako. Nya unsaon na nako pag-explain? Ing siya, "Ing na lang nga katong anghel ako man tong sulugoon dito nako sa ilawom, namilo pa ko sa akong gi kanang kuan, akong gi higdaan nya. Kay ang anghel ako mang sulugoon, buutan man kay to siya, iya na lang giligidaan ang bato. Ako ra gud untay mo abli ato, pero iyang giligid kay buutan man nga sulugoon ang anghel. Para gud ang sulugoon nga ang imong amo mauntay manilhig, ilugan nimo sa silhig." Kaya kung gana ako day kapila nako nang laba ko, giilugan ko sa akong gilabhan, sa akong kuan, kaning labandira. "Uy, ay, paglaban na, ako na mo laba ana." Ana ba? Pero kamao ko manglaba. Ingos Kristo, kana na lang bato di nako maligid. Ako maganing naablihan ang baba sa impyerno. Kana na lang bato. Nako bitaw, Lord, no. Isa, pero ang kuna lang bugo ka. Nako nga bitaw. Kana gyud. Kay kun wa ka, Lord, I am simply nothing. No, salamat niya to mga igsuon nga mo pahinumdum nato, sama ni San Pedro, iyang gipahinumduman ang mga high priest. Ingon siya, "Kamo mga bright kay tanan, gasige mo tuon sa balaod ni Moises, pero wa gyud mo motuo nga si Hesus mo'y Mesiyas. Mao na pagbasol na mo, paghinulsol na mo, ayaw na mo pagpadayon anang inyong sayop nga binuhatan. Dawatan na ninyo nga ang Ginoo mao gyuy sundon, dili ang atong kaugalingon. Kay kung mo insister kita sa atong gusto nya himuon ginatong sakto bisan sayop nya di kita moangkon sa atong sayop, mahimo natang yawa, no?" Ge, lingay mong tupad ing na moangkon ka sa imong sayop. Angkon dili? Ah, ug ingnon karon sa imong anak, "Ma, ngilad biya nang mamalikas." Ang saman, mopatuo ka niya dili? Wow, but lang. Di ka magyaw ya, kumuton ko ng babat, bag sa koreksyon ka ng buanga ka, mura sa dili katapulan da, anaon ra ba na nimo? Kana bang ato ra ba sa siyang tirahan sa iyang sayop? Kung koreksyonan ta sa atong sayop, ato sang tirahan siya sa iyang sayop. Mao na itong style. Inig-ingon nga, "Ikaw ba, bakakon kay ka? Unya ikaw, di ka libakira." Oh, anaon sa. Kibaw biya ko nimo kinsa kang buanga ka. Anaon pa nimo aron di na to hisgutan ang imong sayop. Oy, nindot ka na eh. Ako anad naman ko ana nga koreksyonan ko. Anad na ko ana, pero bugat baya may biyang ipatay og tao usahay. Pero unsaon man gyud nga gaagad ra man kita sa Ginoo, gaagad ra man kita sa atong gitawag nato bag process of growing in faith. Mao na nga dinhi sa atong tubag sa Salmo, unsa to atong tubag? "O Ginoo akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan." Kinsa ra man gyung ngalan ang atong isangyaw? Kinsa ra man gyuy makahimog katingalahan? Ang Ginoo ra gyud. We are simply nothing. Si Mama Mary, si Saint Joseph ug ang mga santo sama ni San Vicente Ferrer. Niangkon gid na nga sulugoon ra gid mi nimo, Lord. Wa gid mi mahimo kun wa ka. Mao bitaw na kining atong mga leaders ba, magobyerno man or masimbahan, musugod na gani ta pag-insister unsay atong gusto, dili na ta mo paubos, maggubat gid ta. Bisan gani kita dinhi sa simbahan, maglalis lang ta ana usahay ng usa ka pung nga mao ni akong gusto, mao ni akong gituhuan, mao sad na imong gituhuan, lalisan ta nig maayo kung kinsay sakto nato. Mas maayo tingaling mamalandong og moingon, "Come, Holy Spirit, enlighten me. I am simply nothing without you." Ano, no? Ah, sige. Katapusang lingi sa imong tupad. Ingna mutuo gyud ko nga kining pagpalit og slot makaayo gini nato. Ana, sige, ingna. Ingna kining pagpalit og slot makaayo gyud ni. Tuo gyud ko ana. Ana. Kay ngano man makita mas mga buhat pinaagis pagpamalit na tog slots, naka-renovate ta dinhi, nakatukod ta, nakahimo ta ning atong lugar nga simbahanan nga purti nang nindota. Nakahimo patagtabang adto sa Kapilinha di Fatima nga nindot na sa kay aron nga center gid na sa replica, original yung replica and officially consecrated sa ato yung kadagkuan sa simbahan gikan gid didto sa Portugal hangtod sa atong archdiocese. Mao ginay official replica sa Our Lady of Fatima. Karong adlaw, petsa 4, mao ang ikaduhang tuig sa iyang consecration. Oh, Ave Maria. Nya nakatabang ta ana didto tungod sa atong slot-slot. Abot na mga dulan 40 million ang atong na-contribute dito sa slot-slot nato. Ug sa uban pang dagkong kalihukan sa simbahan, Thanksgiving ni Archbishop ani Bishop Chupilo Camomot sa iyang pagka-venerable, mga 7 million sa to'y naabot sa atong slot-slot. Nya sa ato sang National Retreat of Priests, mga 7 million sa atong slot-slot nga nag-contribute dito. Ug daghang mga parokya nakapahimos tungod aning slot-slot. Ma-question pa na nato kung kabubuton ba nis Ginoo og dili. Di na lang ta mo question. Unsa may buhaton? Unsa may buhaton? Cooperation, magtinabangay tagpalit og slot. Guya gid ninyo eh. Sige. Mao na ni atong slot ha. Di pa biya kay ni daghan, pero basin pa sa daig mo daghan ni karon. Ang atong SBF dag para sa atong kumbento niabot nag 17,667 ang atong halin, naapay 42,333 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Mo nahangyo nako kutob abot atong pista, first day maron nya, kutob abot ang pista, kitang tanan mopalitag labing menos usa ka slot ha, aron mahurot ni niya ato ng halad sa Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer, ang atong hilabihan ka milagroso nga santos. Unya ang ato sang Divine Cleansing, Healing and Strength, DCHS, naabot na sang atong halin og 13,016 slots, naapay 16,984 slots nga available, tag 200 pesos per slot ni siya. Nya naatay 22 slot challenge nga tag 4,400, niabot na sa 233 ka 22 slot challenge ang atong nadawat. Nya duna tay special slot para gyud sa pista, specific sa pista, lugaw, 18 ka slots nga tag 3,000 kada humas atong nobina karong hapon. Sa atong major nobena natay pakaog lugaw. Oh, nabot na sad og 5 ka slots ang atong halin. So 13 slots na lang ang nahibilin nga tag 3,000 pesos. Nya sa ato sang litson, 12 ka tag 15,000 per slot, wala pa'y halin. Sa atong decoration dinhi, tulo ka slots nga. Tag 30,000, usa pa atong halin, duha na la ang kaning kuwang. No, mao na ni ang atong halin kanirong gi-decorate karon. Nindot ba o bati? Unsa gani ato ning ipatangtang eh. Ah, na nindot. So sunod na sa nato ani karong Biyernes, atong ilisa na sad ni. Nya hinaut unta nga mopalit na mo aning atong nanay, mopalit ani, duha na man lang ni ka slots tag 30. Unya katong usa ka slot para sa pista nga 50,000 nahali na sad. Oh, sa atong pakpakan ang tanan. Salamat kayo. So nahali na to. Wa na secured na ta para pista. Nya ang ato na lang litson tag 15,000. Palit mo daghana. Pero unya pa man ni inig baryo pista, inig kapit sa 13. So kini ako ning gihisgutan tungod kay kung suguon tas Ginoo, ang resulta kaayuhan. Mao na si San Pedro gisugo sa Ginoo sa pag-ayo sa pagpaambit sa gahom ngadto sa bakol, naglukso-luksos kalipay ang bakol. Ang mga pari nga naglagot, gisugo sa ilang garbo, gisugo sa ilang tawhanong garbo, nakahatag og kadautan hasta pagani ang Ginoo ila pang gipatay. Kung suguon na tas atong kaugalingong garbo, mga igsoon, ang resulta mabungkag, maguba ang nindot. Pero kung suguon tas Ginoo nya magsige tagtuman, ang bati mag-anam og kanindot ug ang nindot musamot og kanindot. Mao na timailhan. Ni tanawa imong naong, naguba o ninindot? Naa pa tong original o wa na? Kung wa na ang original, sa ato pa naguba, naguba. So wa mo nindot, naguba. Pero kung naa pang original, nya misamot lang siya kanindot, congratulations. Mao na siya. Kumusta man imong kinabuhi, minyo man ka, ninindot o naguba? Ingka ninindot pa der, pero buwag na mis akong bana, ah, naguba, naguba. Yun siya, ninindot man sad akong feeling, Father, naka-move on naman ko. Adi lagi, naguba lagi. Kato bang kaminyoon ba, naguba? Ah, mo na, nagbuwag naman mo, naguba na to. Pero ninindot karon ang imong gibati, bisag sigihan kag kulatas imong bana, kana mo ninindot. Nangahibat ng imong naong tungod sa kulata, pero ang imong kasing-kasing nisamot ka in love sa imong bana ug sa inyong pamilya, kana mo ninindot. Ah, na siya. Kaya wa man maguba ang original. Manindog na ta katong ninindot.